Pablo 16, verse 22 hangtod sa 25. Kapay ni siya igsoon kang Pablo o kang Silas. Ingon diri, miapil ang mga tawo sa pagdagmal kanila o gigisi sa mga opisyal ang mga biste ni Pablo o ni Silas o misugo nga bunalan sila. Human sila bunali, pag-ayo, gibilanggo sila o gisugo ang wardya nga kandaduhan pag-ayo ang bilangguan. Busa, gibutang sila sa gwardiya ngadto sa kinasuukang lawak o ginugbitan sa giakog nga kahoy nga ang ilang mga tiil. Sa hapit na ang tungang gabi si Pablo o si Silas nag-ampo o nag-awit og mga pagdayeg ngadto sa Dios ug namati kanila ang ubang mga binilanggo. So nabasa na to dito nga adunay gipang-agian silang Pablo at si Silas. Ug asa sila ani nga time? Nasa bilangguan. Apan unsa ilang gihimo? Nag-awit, nagdayeg sila diha sa atong nga Dios. No? So sama po kita nilang Pablo